Gipapuy-an na sa provincial government ang laing resettlement area nga gitawag og G-Works Campo 2 nga nahimutang sa barangay Malamudaw, Mako, Davao de Oro. Niadtong Lunes, Abril 15, opisyal nang giablihan og i-turnover ni Governor Dorothy Gonzaga ang 111 ka all-weather proof tents nga gimontar sa lugar kung asa temporaryong magpuyo ang mga bakwit nga mga pamilya gikan sa barangay Masara ug mainit nga apektado sa landslide niadtong Pebrero ning tuiga. Gawa sa provision sa mga tent, gigahinansab sila og kusina, bathroom ug toilet areas. Apil sa gitunol ang mga non-food item sama sa hygiene kit aron masiguro ang ilang panglawas ug luwas samtang temporaryong nagpuyo sa tent city. Gipasabot ni Governor Gonzaga nga padayon ang ihatag nga suporta sa provincial government alang sa mga apektadong katawhan ug nagpadayag sa iyang pagpasalamat sa Philippine Red Cross alang sa paghatag sa mga tent nga mao'y gipapuy-an sa mga bakwit nga pamilya ug sa Apex Mining Corporation Incorporated nga naghatag og luna nga mao'y gihimong temporaryong resettlement area. Ang aktibidad gitambungan sa mga opisyal sa probinsyal nga gobyerno. Kahinumduman nga sa milabayng bulan Marso 8 unang giablihan ang tent city nga gitawag og G-Works Campo 1 nga gimontar sa Immaculate Conception sa Kwasay Parish area sa Barangay Elizalde. 89 ka mga tent ang namontar alang sa mga bakwit nga pamilya gikan sa Barangay Masara nga direktang apektado sa landslide. Gimontar ang tent city kay dili na gusto sa gobyerno nga pabalikon og puyo ang mga residente sa Barangay Masara tungod sa peligro sa landslide. Eugene Hinutan, Newsline Philippines. Stay safe.